Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, baguhay lang napahigayon sa miaging simana ang Fish Conservation Week. Gipasiugdahan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Nagtinguhan ni mga kapuso mulusad og mga kalihukan pagpalambo sa produksyon sa atong mga mangingisda. Karong buntaga mga kapuso, pangumustahon nato ang estado sa atong mga mananagat dinhi sa Central Visayas o ang mga natabang sab sa gobyerno taliwa nini atong nasinati nga pandemya. Makauban nato karong buntaga mga kapuso, Regional Director sa BFAR-7 Dr. Alan Pokita. Good morning, RD. Mayong buntag, Nico. Thank you so much, RD, for joining us. Last week, RD, gilusad ninyo ang Fish Conservation Week na tinuig na sab nga kalihukan nato din sa nasod. Unsa importansya ani RD o nganong gikinahanglan nga malusad ding mga kalihukan alang sa sektor sa atong mga mangingisda, RD? Ang gobyerno mulusad og kanang gitawag nato og Fish Conservation Week celebration. And every third week of September, karong tuiga atong gipahagayon ang ato ang Fish Conservation Week celebration sugod yadtong September 14 hangtod mahuman ang September 18. And this is for the awareness of everybody sa atong mga katawhan nga unsa kay importansya nga ato ang konserbahon ang ato ang resources sa kadagatan. Because you know, ang kita mga Filipino people, not only the Visayan people, we are a fish-eating people. And the fact that in Central Visayas, ang ato ang per capita consumption is 36 kg. Amot sa about 36 kilos atong makonsumo sold sa usa ka tuig kada tawo. Mao na ang gitawag 36 kg per capita consumption. Kumusta, RD? Karong panahon sa pandemya, kumusta man ang produksyon sa inyong base sa inyong mga monitorings, RD? So doon na tayo increase nga 2.58%. Nga ang pinakadako nga increase sa production gikan sa commercial nga ni increase tag 69.27%. However, in the aquaculture ni decrease kay ta og 38%. Tungod ni sa production nato sa seaweeds na ni nagkasakit-sakit ang ato sa seaweeds. Mao ni nga ang aquaculture nato nga sektor ni mubo. But however, in municipal, commercial sector ni dunay tay increase. Ug production mi atong hisgutan, RD, kumusta pod ang demand labi na rong panahon na, RD, ning saka basab o may os-os kay doon na may mga establishments, RD, nga wala mag-operate labi na katong stricto pa kay atong quarantine protocols? Yak sa panahon labi na gyud sa panahon sa ICQ ni dili kay taas ang demand. That's why ang ato ang presyo pod sa isda dili pod taas tungod kay minus ang demand. Pero karon nga ni hinay-hinay na o abli ang uban mga establishmento ato mga restaurants ato ang mga department stores nga nang baligya pod og produkto sa kadagatan mga fishery products. May namanam po og saka gamay ang ato ang presyo sa fishery products. How will you react to kaning comments, RD, sa ubang mga tao nga ngano kuno karon nga karong panahon na mas mahal og relatively kana expensive gyud ang presyo sa isda kumpara na hinuon sa mga karning baboy? Tungod na sa absent nako nga sa low of supply and demand nga taas ang demand gani nga minus ang supply or binang mo taas ang presyo sa produkto sa karagatan compared to sa mga livestock products. Pero dili gyud na ingon nga generally, but there are those quality kanang mga gitawag high value species mao na yung mahal. Labi na karong panahon sa pandemya, RD, kumusta man wala bay na sinating kalisdanan, RD, kining sa mga gumikan sa mga travel restrictions, dili lang gikan dinhi sa probinsya, gikan sa uban nga mga lugar, RD, kay understand ang ubang mga produkto nato sourced out pa from Mindanao. Wa ba magkalisod pagdala, pagtumod paingon dinhi sa syudad, RD? Nagkalisod yun, labi na yun ang ato ang local government unit, lain na sila og mga issuances regarding to fight against COVID-19. Nga ang uban na itong mga managat papel na Scorpio, mao na nga pero after that na na plancha na gyud ang ato ang mga protocols
o mga orders gikan sa taas nga why no travel restrictions nga tagaan o exemption ang atong farmers and fisher folk nga to do their activities. Labi na karong panahon na RD na uso ning online selling sa lain-lain nga mga produkto. Apil kuno usab sa mga fishery products RD na uso na sab ang online selling sa mga isda. Ana online selling kanang mga suki labs na online selling. Pero ang kabintahan lang sa fishery products kay uso yun na labi na yun diri sa probinsya sa Bohol. Isa kayo motor nga ng mga kamuti na palaghoy unsa mga tanon. But fishery products makita gyud ani mo labi na gyud sa Bohol nga dagdag kayo isa kay nagkahon aras pidika arang motor. Suroy-suroy mao na nga abot tas ka bukiran sa kalungsuran di kayo lisod ang pag sa distribution sa fishery products. So RD ingon kaganiha nga ni taas ang demand do na makay bisan kun ni taas ang demand karong panahon na sa isda og mga fishery products do na ra igong supply RD. Way ang kabalakan ato mga konsumidor. At present time di pa ang dili alarming. Start jud po sa una, even sa una gani nga wa pa di pa kita kadungog nga dunay panic buying of fishery products. Mao na nga bot sa bot nga ang ato ang supply dili gyud yun nga uwang kayo. All right, to cap this off RD, mensahe nimo sa atong mga mangingisda, mananagat, mga stakeholders, labi na sa baguhay lang ninyo na pahigayon sab nga Fish Conservation Week. Unsay gusto nimo ipaabot gikan ninyo sa BFAR RD? Ang amo na yung gusto paabot labi na yun ang atong selebrasyon ika-50 city ni katuig ang pagselebrar sa atong Fish Conservation Week. Ang ato yung permis pagkaunti nga ang atong kadagatan atong ampingan not only during this time of Fish Conservation Week. All throughout the year ato ng ampingan. We Filipinos are fish-eating people. We cannot afford nga magkaon ta permi o karne na agoy fishery products na isda. So, daghang salamat sa atong viewers, daghang salamat sa atong host si Nico. Tinuod gina RD magpangita gyud isda RD og dili lang puros baboy o karne RD. Daghan kayong salamat sa oras karong buntaga. Regional Director sa BFAR-7 si Director Alan Pokita. Thank you RD. Welcome.